Ako si Johnny, ginaingon, mahal ko ikaw. Apan nga nung di man ikaw nga akong nadayon. Nga naman, morning na ito bukas akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong may kalimtan. Oy, mao ba wa ka sugta tao ni amin misita gabi eh? Oh, bay, pero mingon man to siya noon nga, pabalikon lang kuno ko karong Domingo, kung ganahan ko. Ah, hindi pa gid na totally busted. Bay, pablikon pa man ka. O, igo naman sa noon to siyang niingon, bay, nga, mag-iingnan ko niya ba, nga, di pa ta kasugton sa pagkakaroon. Pero kung ganahan ka, mubalik ka karong Domingo, balik lang. Mo ingon niyo. Wala ka busted. Ay, wa ka bastira. Ha? Busted to? Wa, uy. Walang una kanya sugta kaya may humok sa ilong. O, mo ba? Mo ka? Inanam sa nang buwats kong uyabay. Wala ko niya sugta ka taon. Mao nga, nagsigkog kong balik-balik. Sige na akong pagbalik-balik, bay. Iya din kong gisugot. Oh, bay, dandan. Mao ba? Wa pa di mo sugta si Johnny? Wa pa maoy. Abi pa lang humugtag ilong. Bida, gwapo ra ba das Johnny? Unya, medyo bastos og naong. Kada mo'y nindot nga lalaki, nak. Kung maminyo kong usab, mao'y akong gusto nga ipuli ni anhing papa nimo. Kana yung sa magdagway anang Johnny. Kana bang medyo bastos o gamay ba? Mama sad uy. Bitaw ma. Mo nay dili ko ganahan ni Johnny. Kay medyo bastos o kamay. Dili kay sa naong lang. Hasta sa iyang tinanawan. Magsige og tutok sa akong pubs ug sa akong atubangan. Sus na ka na mo'y nindot nga lalaki. Sus, oy, mo ginagipangita ko nga himuong ikaduha na kong bana. Ma. Usa ba? Kuyawan sa kanimo da. Unsa Wala ba? ginak. Unsa? Ibugay ko si inana ng ami, oy. Ines Johnny, be. Nga, magpatabang ko niya bahin na niyang inahan, be. Uyab man ka niya anang anak ni Tunya. Tilaan sa Nima, di pa tao na sila uyab si Ami. Nga anak-anak ng Tunya pa, oy. Uyab pa lang tao na si Johnny, tao ni Ami. Anak ng Tunya ba? Uyab pa na siya? Oh, mau ba? Naku, mauyab na pita. Ibugay na ko ni Tunya, oy. Kasidan. Bisag maedad na. Pero klaro kayo nga, kusog pa ni nga, mukit-kit o agungal. Papa, kit agungal, ha? Sabi ni mo, kadungog biya kung storya ba? Nga gusto pag yun kuno ng minyong inahang Ami. Pero Okay. wapa, lang tingali ng uyab ba na niya? Apos ako. Ah, Ako'y manguyab ni anak. Papahak. Ako, dandan. papahak. Kasiksigod ni mo, nak. Kaya naman mabalik pamisita si Johnny, ma. Ug sugto na nako siya. Swertihan ni mo, oy, kay ikaw yun ang naibgang Johnny. Dire pa da siya maibog nako, ay, hot doon ko ginagkit-kit ang iyaha. Iapil pa na kong duha kalingin tapad sa agungal. Mama sad uy. Di sad mahitabo uy manguyab ni Mus Johnny. Nga, Kay murag ko kanyag inahan ko. inahan niya. Mas usog pa manggay kong musyapol kay ni mo. Oh, ma. Mao, bitaw, be. Mom. Oh, Halanak, si Johnny na rin nangayog katahuran. oh ma. Johnny! Johnny, kadiyot ako'y manaog ko. Paabot ako kay ablihan akong pultahan. Kaswerte bayas akong anak. Tanaw ra ba na ko ining Johnny? Kusog pa kay ning mudarog tilapia. Ay, kanus. Maghako maminyog usab, ane. Ayang gabi. Uy, hala. Ito niya. Kinsa ko ding ni, Ayang gabi, day. Uy, kinsa. Bisita kami ni mo, day. Uy, mambisita ko doon siya nako. Kinsa ko taon nung tawhana. Unsa? Ni aka kay mamisita ka sa akong mama, Tonya? Oh, mamisita sa deka? Noy, undoy? Huday. Masita ko eh. Ugma na lang ang tato, noy. Masita yun ko. Ugma na lang ta ka. Lain sa naning duha tam, sita ini baya, oy. Okay ra na, uy. Tanas taas na, manakata. O, ikaw, Noy Andoy, kamoy pag-istorya ni Mama. Kay kami sab si Johnny ang mag-istorya. Tanas taas na. Unsa? Nakagusto ka nako? Oday, Tunya. Musasugta ko, day. Kay pakasan na yun ka. Kadiot lang andoy ha. Unsa man, mubarog pa ng imo ha. Ay, Kay basin ni tikuko na ng imo diha. Basin og dila og tudlo na lay imong gisaligan.
Hala, di na ba dyan ko ganahan anang dila og tudlo. Gusto ko kanag yung original nga mudugkal ang ako diles ako ah. Pangitaan talaga kung nagpaagi day. Diskarte basta lang kay takaday. Unsa ko tay pagitaag paagi. Mas kagklaruha nga di na namubarog. Uy, paita. Sorry, Andoy. Di ko gusto makigtipon og laki nga ni tiko ko ng iya. Ayan. Bisag may edad na ko, pero gusto pa ko nga muka o gahi. Gahi, Andoy. Gahi ang gusto kong kanon og dili luyat. Tonya. Salamat kay Dayha nga gisugot ko nimo day. Ang tinuod. Nakagusto masab ko nimo. Pero di lang ko ganahan nga sugton dayon ka. Abi pa lang nimo humukog ilong. Salamat gid kay Day. Karon nga uyab na ta. Dublihon ako nga akong pagpaningkamot day. Aron makatigom kog daghang kwarta. Aron magpakasal din ta. Kana, mausap ni gusto na akong mahitabo, Johnny. Nga, maminyo na ko. Gusto na sad ko nga musod sa kinabuhing minyo. Ako unyang ingnon sila si mama magpapadaya. Nga mamay unya minimo. O sige, okay ra manggod ko nga makasalta ka may raog hikay. Ang importante nga makasalta. Mao ba? Nananghid na ka ni Johnny nga usa ka kasimana nga mo isar sa ilang tiyo mos probinsya? O ma, o kung masasayo sa buntag ko mulay ka. Misaad man ako si Tiyo nga igsuon ni anhing papa, nga hatagan ko niya sa halin sa ilang yuta. May nalang na, doon ako'y matigom pod para namo ni Johnny. Nyoon sa manak may nahitabo na ninyo ni Kuan, ni Johnny ha? No pa mauing. Gusto na ang takon niya nga ang kunon pero mihangyo man ko. Nga unya na human sa among kasal. Unya na ko niya hilabtan unta ay kuman sa among kasal. Sige ma. Mag-andam ko sa akong dadunon para sa probinsya, ugma. Sige, sige. Naunsa man taon sa kuy. Ibog man gid kay ko anang uyab sa akong anak. Kibati ko nga gusto gid ako siyang tilawan. Ada bahala dani. Ingon ini ang buhaton ko aron matilawan ko na si Johnny. Doon lang ko sa bahay nilang ami. Nanawag na ko sinang Tonya. Naulit na ko na si ami. Ingon kay usa ka semana siya dito sa probinsya. Pero ikatulo pag-ani irong adlaw sa iyang pagbiya. Nabalik na dayon siya. Nga no makang nabalik man dayon siya, no? Nang Tonya, ingon ka nga ni ana sa iyang kwarto si ami. Humalagi. Asam di siya na nga. Naabot na magka. Ay, ang tinuod Oh. yung Johnny. Wa pa man maabot sa ami. Ha? Gipakakanta lang ka. Gipaanita ka kay gusto kong makig-ana-ana ni Modong. Da! Usa! Basta, ay, tanawa. Oy! Nang, tanawa lang. Gihubo ang ganyan mo sila na. Ano makibra? Tanawa. Dutag ko ni mo, Bobs nang. Utog pa ka ayon, no? Utog, Ha? Iyay. Nindot pa ni sa Usa man kong ni? anak. Ha? Og tanawa. Dako pas kang ami. Ah, Og niya pa ay... kana, Awa. Uy, nagubo mo ka sa imong sayal og... wa man naman ti, Klaro, ana. Nakita ni mong tanan, no? Alo. Diri, Ay, gigigak ko sa mo na sana ni nang, oy. Dali, Nang, ayaw tao na. Manghigdata ay nakikita mo. Dali, madayo. Ay, nang. Lamising along Ay, mo. Dakot, di kita ka balibad din na. Lamihanin mo, gibuhat ako na, oy. Ay, kalami. Nang, lamihanin mo, dagsing along nang, oy. Ang duha ka eggs, akong ugo mo na. Nang, ayan ang duha nang. Ay, kalami. Nagilo. Ay, nang. Lami. Pero di na gini madada. Di na madada. Di ko baos ko na. Bahala. Nagtiguan ka. Lami, maghihapon na ka. Sige, putangi ko. Plaster ko higda, oh. Paspasan di ka. Agay kalami. Bahala na ni. Johnny. Posisyon. Ikaw na sa'y pailaw. Ako na sa'y magpababaw. Grabihan. Ay, di ko pali. Magray ko galit. Gani mo ni lami niya ako si babaw. Kalami. Kalami dito nang. Ay, nang to niya. Agay. Kalami. Ligwat nang What's the style? So dahil kay salamat sa pagtiwas or pagpaminaw sa atong
makalingaw nga drama. So, daghang salamat.